Dahil lingkod sa dito tani. Lingkod ya. Oh, may buntag ni mo na eh. Pero pangidaron ni mo? Kila may pangidaron? 72. 72 gide no. Sige, unsa man imong gipamati? Kanang sakit ang ako diri ba. Batang, pangayuran. Nya kaning tuhod, kaning di ani sa magubag. Bag. Sa pagyud. Dagan oy. Namang sakit ako magkalawasan. Sakit kalawasan, likod, baga. Buko-buko ba magkuhan siya nga. Mura naman siya bako. Tumura naman ko kanang 20 gulang na mukbako. Hindi ko gusto ba anak. Wala magbangil jud ko unlan sa kong likod basta. Ay kay nakabalo kas kuha. Kung anak may nili. Ay ko may nakabalo sir. Oo, nagtanaw ka. Makalugar niya ka sa subscribe niya sir. Oo. Ini gumagilot nimo, maabot na ka diri sa YouTube. Diri kani. Kani. Nana na siya, YouTube na siya. Ibutang ka sa YouTube. Nara ka na naka-video sa to. Makita ko nga balik. Ana man na siya kay ato matambalan no. Unsa pa gyud? Kung gigpamati. Sa mga kanindian yung sa akin, ginawa sakit kay Lisod nanaon ginaw? ako na yung mga murag mga kuan ba ka nang magsakit kay inanaon ka nang usay-usay. Nya may lagma kuan na ako kayo say mawala nya na namin balik na pud. Pero na yung bandili yun mo kay sakit magyapon niya ako diri. Kani diri. Ay kiniuban ka ron. Ha? Ay kiniuban ka. Dili akong pangandoy. Amo ni pangandoy gid ni mo di ay. Sige. Wala na jud. Ang pinaka number 1 jud nimong usay jud nimong ipawala. Kanang jud siya pila naman ni kadlaw. Dugay na ni. Ha? Wala na ni kabulan. Pila ka bulan na? Okay, ato magugon ng kuan ng nabundak ganito. Nabundak ko sa kanal pag-ambak na ko, hagsa ko nga. Nya hagsa na ko nga. Mga media oras pa ko sa pa ko nakuan sa kong anak, hapit na alas 6 sa gabi eh. Ngit na. Gikan mi senior nga. Wala kay nabalaan ka. Nilabay mo kong anak gikan sa babuyan. Uy, Nya nagulat ko kuan kay naman ko sa tunga sa tubig, agasa ng tubig. Pagabot dito sa balay, giligo ko niya. Nya amo to say na nakaon akong adto mo ko dito sa kuan kay takang mo ginom ang ato ko gusto luyo kay na ko igi nang ano lubi akong gikuha pag-ambak na ko nga hangiyos bitaw na ko bundak bitaw ko lubot pag lingko na ko makaligo ni bunot akong tiyan nya do kasi mana usap ko makanan makakuan si mana gyud nga di ko kakuan dili na ko bugay kayo ko kay na plahi kay ko ito nga pagkauma day sa kani sa kong anak nga kuan daw to hilot na amo kuan ko ianhaan ko ikas barangay ianhaan ko ikuan ko niya diri yeah. muso nakakuan ako pagkauma gid nga anang gabi ko na nabundak pagkauma kuan ko nang hilot ko Maayo kay naayo na. na siguro ikuan niya ako kay mutukar-tukar man ni kaning gid akong kakuan na kaning sakit ako di hindi kanin Diya gyud sakit. Isa ra nga side. Ang isa, Ani sakit man ko ni diri grabe ni diri oh. diri gyud kana gyud inagilingkod kana lapidap. Inikindog. Oh. Murag kiwi ko ay naglakaw. Sige. Mo gyud pinapaka problema nimo. Asa man yung balay? Kaya si Boya, Kibuaya, Agunoy. Hagunoy. Ayan guys, shout out sa taga Kibuaya, Hagunoy. Welcome to my channel. This is Eric Kelop guys. Shout out sa taga Kibuaya, Hagunoy. Dagang kay taga Hagunoy mga nito rin. Dagang kay naganito rin. Apoy mga gagawad ninyo, mga nito rin. Yan, na po sila sa YouTube rin. Parang ani. No? Yan, nasi nanay rin atong tabangan. Inabanan sa pagkampo sa Ginoo. Kay di man pwede kita na mo mo trabaho doon mo sa atong mga problema. Mapalabag yun ta, magpatabang ka, no? Wala mong gulay pamagi, no? Yeah. Of course, ako mga viewers, daghang kay salamat sa iyo. Maraming salamat sa mga viewers na ako na nagasuporta kanunay, nagatanaw, nag-subscribe, like, and share, no? Daghang kay salamat sa inyo, ha? Kung karoon lang ka naka-update ng YouTube, kaning video,
please subscribe po, like and share lang kung basta wala pa subscribe. Of course, i-shout out po din ako mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Malaysia, India, Indonesia, of course, ang Pilipinas. Shout out sa inyong tanan for watching my YouTube channel. Of course, sa lahat ng mga OFW, maraming salamat sa iyong panonood. God bless OFW po, dahil OFW po ako. Shout out po din sa Japan, Vietnam, Thailand, Cambodia, Saudi Arabia, United States, Kuwait, Hong Kong, Canada. Thank you for watching my YouTube channel. Ayan guys, so maghilot ako. Shout out sa taga Hagunoy, Kibuaya, Davao del Sur. Ayan guys, sige. Akong hiloton dahil karon 72 years old. Ayan, shout out sa taga Hagunoy, Davao del Sur. Ano sa kalas na hilot? Okay na. Wala na pagmula doon. Hilot? Hilot-hilot lang. Boto? Sige, tingnan panganay. Sinina. Ha? Sinina. Sinina. Sinina po. Tapos ito kaya. Kunting sakit ha, para mabawasan. Sakit po. Sakit gamay. Dako. Ada ko. Sakit na dako. Dili kay gamay. Dako.
tingog na. Naguto na ng lawat. Ay, Nani panigulang na. Ano na? inahan naman ni Gubirhol. Sabi ko sakit. Sakit kamay, no? Nako. Igsoon mo, nay. Igsoon mo. Ha? Akong anak na asawa sa iyang anak. Sa to, kuhan mo, Mare. Kuhan din ni si Madi. Si Maring. Si Mads. Ito. Pinakatigulang na kong gihilot rin eh, 103. Pinakatigulang na kong gihilot rin, 103. Buwang na kayo, no? Sa garap na mo, ginarap ko naman ng pangit. Payat, oy. Pero maayo mo lakaw. Ha? Maayo mo lakaw. Sa garap na nangilara ka. Hindi ka sa kung iyan. Mahiyos yun, no? Mawala nga ito ko nun. Pero at least buhi. Mahala na lang ko, no? Magkawala di ito makalimit ito ko nun. Basta kulang na ka. Pero kung payat man, no? Magpapayat. Nanak ko nun ano. Mawala. Tagamay. Sila. Sila. Wala, correct. Pumunta pa din ako. Correct. Kaya na? Kaya mo na. Very good. Kulang naman po. Ha? Kulang naman po na mahilot. Hindi ko na mga kuwan. Nakabot na? Abot na. Una po ang tanya. Sige na. Ayaw mo yato.
to mo. Nay, Ha? nagpasa dahil kaghapon dahil. Oo. Hapon, himasa, hapat, ligo, hapon gabi eh. Oo. Nagalo ko pa mo to. Mas mo sa kusog ni. Hagot sa dili, udto hapon gabi eh, bawal ko nang himasa, hapat, ligo, kay mapapas mo na. Ang tawagan na niya, pas mo sa kusog. Kung bisan ta nagtrabaho, may manito. Hago man, niya man, basa ko na to, no? Nay maigo nga sa'yo na, pwede dugay. Gamay. Mao na kanay. Tao na ko sa mukha. Huwag ka mamahaw. Ano man? Nakapira. Di parisan magkakuan pan. Anak ako ano ko humit na tangon. May kay. Ikaw mo, manigarilyo na Inom. Very good. Kauna. Adi mo ko tigno. Nay mag-inom. Isa ka din. Katilaw lang. Sa una pa to bata pa to. Bata pa din. Gusto ka makagulay, no? Oh, nay gulay. Sabi ko pa gulay. Wala gulay di karne. Mahalo ko subak. Wala ko subak. Ano makakasulay ang ilong ta? Karon Ha? karon pa. Nangakulat mo ko ni ako mga ulat ba? Mana sakit. Malit sa likuan. Yeah, ay. Hello, Madam Emalyn. Lodi ra gud ning kwenta akong pintulan. Paanglidaan. Naong number dia kaya niya. Sa Shout ano out ha? kay Madam Emalyn. Yeah. Sa FB ha. Lambayon also.
Mao ni siya kanang hago ka nga ginabasa kanya. Kanang balik ko. Wala siya. Hago to. Igulang ka sa pamarihab. Magparihab. Na makalikuson ka di yung mabatsura. Hindi pwede. Di pwede nga majurit nga parikos. Natugda na ato isa pa yung anak. Kani Oo, nya. Di mo mo kabukas sa anak. lima. Naghagon na yung ka. Oo. Diya po ka na tao. Kaya ko na tao, pero nagpuyo ko dito sa Oriental. Pag ninyo na ako, pag taga dito ako ba na? Nasa mali mong banda ron? Ano yung tay? Tuwanan ni San Pedro. Ano? Naman yun na dyan. Sa mauna naman. Nahugog mo? Ay, palahubog di ay. Apa na palainom lang. Abla inom. Oh, ayaw na ito palahubog. Palainom lang. Bugihan mo inom. Rating siguraman. Hindi kisapyan ninyo na eh. Sige ka. Green? Kanang pagmang ko na mo, pero nagsiluti mo tali ka dahil sa dito. Yelo ang gamit. Ito yelo. Yelo. Ang naguno yun, ito lang pinikap. Puti. Pareho mo pansalan? Puti pang pansalan.
Bentang ka pa naman ako. 20. 20. Oh, 90. So, may panulit yung dito na. Alay, bahala kayo. Ay, harap mo kayo ka. Ha? Hari, dali. Pila na tanan ko? Kailan? Ang sa magsampo lang. Oo. 20 plus. 27? Yan na lang nakupaw ng sukli. Ah, sige. Nakita ka, oh. Right. Uy! Adal. Napo de diha. Oh. Yan lang nakupaon. Nanay, bibi. Ana. Ah, very good. Tama. Terus bata pa. Tanay. Kalau main buntag, oh, mukul. Ah. Ah. Okay na? Hindi kaya ay, no? Okay, ilok. Ya, ay lang, dili. Dili lang ka Ah. lang. Baka lang. Okay lang, may mo agay ha. Ah, wala problema. Bisa mo sakit pa ka, wala problema. Hindi man ka, makabulong ka to. Oh, baka na. Ina lang ba? Agay! Sige pa!
managay gani nga mang mamalikas na gani. Ha? Sagit lang. Sagit lang, ayaw lang na apila si Kuan, angkol. Ganing ako biya diri Ah. iniguyab na ko no. Hmm. Kanang iniguyab na ko magina na ako ugat diri o nya kanang dugo ko kay basi mabugto. Hmm. Dugo na siya nga wa magsirkular. Sticky kayo kung baka apol-apol ba? Mo na. Ano bang okay ang dugo, rechon ta na siya, ya kay na may dugo mo. Grabe ko kung nagbugul-bugul wala. Apol-apol. Wala bugto ko ugat ko angri ko atay. Basta muwi ab ko gusto kalimot Pag mabugto. pagsakit ang abi, Lord, ayos sa ayos sa. Ayos sa. Ayos may Pasko. Mag-birthday pa ko, ano? Sakit lang, ay lang utong. Sige. Ay lang, pangutot, plus 100 pag pangutot. Malipo mo ta. Ano ko di ang ako. Siguro na tayo pa na pahilot. Natigong yun ang kon. Sakit pero takon kayo. Kung may atong tuyo yun naman. Alam doon niya siguro sa mga kamot. Kan. Meron ba ganyan? Sakit ko. Meron ko kung okay. Okay yun ka na. Anak. Manuna. Pero kutsara lang ito. Kamay na. Bakit na dyan siya? Camping na. Wala pa. Taga ng trabaho ay namin ng tubig. Kaduli mong kaging ng kanan no. Murag mo ko ang Tiger ba? ang kanila ko nabinta ko. Ako man ana mo, balin mo na ana, managhan mo na. Isa sa nang sugot pag isa. Wala pa mahirap ko. Daghan yun na. Ngani. Ano? Hindi na tayo nag-ibsak na. Kaya para maabot ang 120. Kalayo na na. Abot tayo na. Server ka anak. Ha? Magpa-server, magpalangan na ta sa mga anak. Kapit ba ako na no? Ano, maray na ito na. Wala. May mga anak ka. May kaso na pa kay daghan kay trabaho. Hindi ka ba't trabaho? Hindi ka naman nakuralo.
ha? Ugma na lang kasi YouTube. Shout out do, Imaling. Nanaw sa online. Up, yeah. Masa ka masulat-ulat to? Ano na, upat na. Unoy. Sa ito, Nay? Iboya. Kibuaya? Kibuaya, Unoy. Kung ba tayo schedule, pizza uno. Ayun ito tayo. Itong nanawag ko pa pati palayo, ano? Nagpabuki ng latinsin sa katinsina. Sagit lang nga eh. Kaya, kaya. Dugay mo guna ko ano, siguro lang mapag-usapan ni nani. Nani sa to sa una. Ang ano ito sa una? Di, na ano? Pero nahilot ako sa una ay. Na, Dili na ni Hilota. dili di nga ni. Nilamingga. Abot kay Lamingga. Kailan? Doon kay Lamingga sa Mingga. Agunoy. Asa na pita? Sa Bukid ba? bukid bitaw. Wala. Sagaran malanggod. Asa ganitong address ano? Sagaran malanggod namin datiyon kana na. Pero mo kasulay anang awak mo kadong kay Mingga. Ang tingilog na ko sa una na ang tubalay taga si Binduan ang tutang. Nang tutang. Tutang. Yung lang Babae? Matay na tutang. Ingon mo siya nga, kani mong lawas, kinanglan sa katulad kanwa kapayo. Wala naman, dugay naman matay. Di wala na ko kayo. Ano pa man si Eric Hilot? Nanahilot-hilot. Ano pa man si Eric Hilot? Aw. Ah, Katong sa balero ba, Ah. kailangan masa-masahe, anan. Indot deron kay nana sa TV pa jud kay butang no? Ay no? Maulo ko. Ano maulaw man? Buba-buba matong naon. Ah, natural man na siya. Kaswerte na nang idara ka, nang butana, no? Ano po? Pinito na ni sayang. Igo-igo na ni pamaha para paniod tumago. Sayang. Init pala pong sudan. Akong desinan, gamay. Gusto?
gagmay kay Mang Bag, gilipot-liputan ang kuhan, goldfish. Tabangan nila. Kalit at kung kuwan pa, magtutulong, magtutugat man. Kung group gani sila, ang katong gagmay, mong group man to. Gani, ano ba daw? 5 man na. Ano ba, sige kauna na sa goldfish. Hindi na ba daw na pwede ipon sa goldfish? Ano daw? Kung naay, balhin yun na. Na. Buo ta rin ng ginom do, karon pa rin ko ginom do, hilo o. Agam rin king hilo. Yung kulo nila. Mas ka kamay na. Diba? Ah, tama na. Napila tong gagmay manggis? Ano na to, balik sa tabukunan.
sa daig na color sila oh. Pero mag-ipon na sila. Color na diferensya. Upan sila. Dalam tak itu dan konflik. Hero. Kaya Dilulong. tubig.